Okay, mga pinanggana ko mga kaikso na malipayon ng usab kapag pakiguban kaninyong tanan karon ning lang yugto no sab ning tulumanon tingog sa paglaom special edition kini sa pulong sa Dios nga nahan ay kini pinagi sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Ang atong suhito nga paghisgutan karon nga pinangga ko mga kaiksonan mao kining nagkanayon God's call, ang panawagan sa Dios. Higalag mga pinangga ko mga kaigsunan ato ni taksip-taksipon karon ang mga punto nga pinasahi nga to makahawaan o pagtulunan nga diyan nato makinabuyan o sa dili pa ta mo padayon sunan gusto na ako ipabalo kaninyo nga karong adlaw kauban ko niyo dinhi sa Valencia City dinhi sa Karaang Health Center Building alang sa tuang Special Sabbath Fellowship. So akong gidapit o gihandom nga tanan nato mga kapabilag kaigsunan mudagsang dinhi maong dapit alang sa tuang panimbahon karong adlaw sa adlawng igpapahulay. Okay, mga pinanggana ko mga kaigsunan, padayon ta sa itong pagadugukan o paghisgutan din karon para sa dili pa maghimo sa kapag-ampo, mag-ampo ta kaigsunan. Dalaygon o balaan mong Diyos kini ikaw sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan sa imong grasya kaluoy nga ginabubo kanunay matag adlaw, matag karurugunya sa tanan kanamo. Salamat sa tibok simana nga ikaw nagapanalangin. O hinungdan ning adlaw igpapulay kada adlaw igpapulay takos ka pagasimbahon ug pagadaygon. Kay ikaw wala magkulang kanamo ug ikaw nagahimo sa tanan nimong gugmag kaluoy ug grasya imong gibubo kanamo Ginoo. Hinaot amahan nga sa among pagsimba kanimo karong adlaw kami mahimong takos kay ikaw magasulob kanamo sa imong pagkamatarong kay ikaw magapasaylo kanamo sa among mga kalapasan ug maghimo ka kanamong balaan sa imong atubangan ug kami mahinang punon gakson sa imong mahigugmaong mga bukton samtang kami magasimbag magaday kanimo sa among pagtuon karon Ginoo. Hinaot imong presensya, imong balang espiritu magakunsad ka namong tanan aron ka magahatag og kaalam nga langit nun aron masabtan, mapasabot og masabtan ang imong pulong ug magkinabuhian kini sa tanang mga nagpaminaw karon. Ayo intawon kalimti man naminaw karon panalangini sila Ginoong Dios. Sila mga panginahanglan, tubaga sila mga pag-ampo, dungga intawon sila Ginoong Dios sa mga pagsulay makadaog unta sila. Mayon usab sa mga sponsors, mga donors panalangini usab sila. Ayaw sila kalimti Ginoong Dios, busga sila kanunay o hatagin sila talagsaong panalangin aron mas makanunayon silang mahigugma mo suporta nini nga buhat. Ayaw pod kalimti in town Ginoong mga nagmasakiton. Ang mga nagbalatian ikaw magaayo magatambal kanila o magahatag kanila dugang paglaom nga ikaw magaayo kanila magaligon o magapabangon kanila gikan sa masakitong higdaanan. Palini po taon Ginoong Diyos ang tanang mga kawanin ng istasyon nga na play kining broadcast, ang tanang mga GDL kung group discussion leaders sa matag Sabbath School class, ayaw kalinti mga Sabbath School superintendents, mga miyembro sa Sabbath School, mga nagasimba kanimo karong adlaw, panalangini in taon usab sila Ginoong Diyos, og ang tanan nimong mga magbubuhat sa tibok naong sa yuta panalangini, ug usahak na midiha kanimong Diyos, ginigbalik nimo walay mawala kanamo kun dili kaming tanan magkahiusa sa giharian sa mga langit. Ginoong Dios, salamat sa pagtubag mo sa mga pag-ampo kining tanan na magitugyan kanimo ginauman nga madawat. Pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga among maluluwas. Amen. Okay, mga pinanggana ko mga kaigsunan, usbon ko ato suhito karon nagkanayon God's call, ang panawagan sa Dios ug ang pagtawag sa Dios. Ang atong memory text sa mga kaigsunan makita nato sa Ezra chapter 7 verse 27. Blessed be the Lord God of our fathers who has put such a thing as this in the king's heart to beautify the house of the Lord which is in Jerusalem. Dalaygon o bulahan ang Dios nga sa atong mga ginikanan nga kinsa nagabutang nining mga butanga dinhi sa kasing-kasing sa hari aron patahumon o himuong matahom ang balay sa Dios nga naa sa Jerusalem. Higalag mga pinangga ko mga kaigsunan alang sa tuang pagpamalandong ug paghiduktok sa makadali sa tuang pagtuon karon mga pinangga na ko mga kaigsunan atong masabtan nga ang Diyos nagatawag og tao sa kada pinasahi nga katuyuan. Ang tanan gitawag alang sa kaluwasan, di ba? Ang tanan gitawag alang sa kaluwasan. Pero kung ikaw matawag na dinha sa kaluwasan, ang Ginoo mutawag pagyud og tao. Mahimong ikaw, mahimong ako, mahimong bisan kinsa kanato. Alang sa pinasahi nga binuhatan, nga mga buluhaton I mean. Sama kang Zorobabel, gitawag siya sa pag-lead out sa unang migawas sa Babylonia or Middle Persia paingon sa Jerusalem. Sunod si Ezra, sunod si Nehemiah. Sama kang San Pablo, gitawag usab siya alang sa pinasahi nga katuyuan. Sama kanimo nga nagpaminaw karon. Linuwas ka na, gipili ka na sa Ginoo. Misugot ka na nga maluwas, ang Ginoo nagapili pagyud kanimo para sa pinasahi nga buluhaton.
Mao kana ang atong punto karon mga pinangga ko mga kaigsunan nga atong pagadugukan. Ang Dios nagahimo siyang plano ug dili siya nag-inusara sa paglatag sa iyang mga plano. Kauban niya ikaw, kauban niya ako, kauban niya iyang mga katawhan, sama sa mga propeta, mga pastors, mga magbubuhat. Kauban niya kitang tanan, iyang gipili alang ini nga buluhaton. Og kini mga kaigsunan gitawag sa Biblia o predestination. Ang pulong nga predestination nga gigamit sa Biblia wala nagpasabot og kinsay maluwas o kinsay dili. Gabi sa saan nimo paningkamot kung ang Ginoo nagpredestin kanimo dili maluwas, dili jud ka maluwas. No, dili na mao. When God is talking about predestination sa mga butang nga espesyal niyang ipabuhat sa matag usa kanato. Ang plano sa kaluwasan, usbon ko, it's an example of a plan of the whole humanity. Ang tanang katawhan gitawag aron maluwas. Ang Dios nagaplano usab human ang tao maluwas, doon na po siya plano na po nga iyahan na pong tawgon alang sa pinasahi nga buluhaton. Nga pagabuhaton ni anak nga tao. Usbon ko, si Saulo, si Isra, si Nimaya, si Zorobabel, o uban pang mga gigamit sa Ginoo, mga instrumento sa balaang kasulatan. Ang atong pagadugukan karon nga tibuok semana, aging review mga kaigsunan, mao nga ang Dios nagtawag, pinaagi sa propesya. Doon na siya mga propesya nga doon nga giplastar niya sa tubangan siya mga katawhan. Ikaduha, God's call for Isra and Nehemiah. Number 2, God's call for you. And number 4, God's response or your response to the call of God. Mao na ato pagadugukan mga kaibigan niini nga tibuok semana. Ang pagtawag sa Dios mga kaigsunan, iyang gilatag kini pinagi sa kapropesya. Matod pa sa Jeremiah chapter 29 verse 10, for thus says the Lord, after 70 years are completed at Babylon, I will visit you and perform my good word toward you and cause you to return to this place. Matod pa ni Jeremiah, after 70 years lang ang pagkaulipon sa katawhan sa Diyos dito sa Babylonia, and God was using Zerubbabel. Gigamit sa Diyos si Zerubbabel, gigamit sa Diyos si Cyrus during the time. Then sa kang Isra, gigamit po niya si Darius o gigamit niya si Artaxerxes Longimanus I. So nagagamit siya mga tao mga kaigsunan para maplastar ang iyahang katuyuan. Sa 538 BC, ang Dios nagatawag kang Cyrus aron matuman nga ma-end na gyud ang 70 years prophecy, pinaagi pod iyang gigamit po si Zerubbabel. Si Cyrus nagpromulgate og decree aron ang tugutan ng Israel nga makauli sa Jerusalem under the leadership of Zerubbabel. Sa laing bahin usab mga pinangga ko mga kaigsunan, si Daniel nakakita og panan-awon sa Daniel chapter 8 nga wala siya kasabot nga day and night, 2,300 days and night pagalimpyuhan ang sanctuary. Si Daniel wala siya kasabot mga kaigsunan, so nagpuasa siya, nagkaguol siya kung sa kahulugan ini kinabalaka siya nga doon na gyud toy mensahe nga but pasabot galing nawa lang siya makasabot mga kaigsunan. And God revealed the plan to Daniel nga doon na ay 70 years nga determine. Ang kanang determine mga kaigsunan, doon ay usa ka na sa Hebrew word mga kaigsunan, usa ka cut off mga kaigsunan nga dinha undango na tapuso na ang tanan nga mga pagpanglapas, tanan nga mga kalapasan, tanan nga tapuso na ang tanan mga kaigsunan. 70 weeks. Sa ato pa doon ay 2,300 days mga kaigsunan nga daganon sa propesya nga diin magsugod kini siya unang bahin ini mao ang 70 weeks. Nga ang 70 weeks mga kaigsunan 490 days. Nga ang days mga kaigsunan sa Numeros 34:14 o Ezekiel 4 verse 6 nga ang maong day per day is 1 year, sa 490 years ang 70 weeks. Nga 490 years mga kaigsunan, tapuson ang paglapas, tapuson ang mga pagkalagyo sa mga katawhan sa Israel, og kini nga 70 weeks sabay na po dinhi nga maoy gipag-announce nga mataw ang Mesiyas. But the problem is kanus ang mag-start mga kaigsunan. That is a question.
Kanusa mag-start mga kaigsuonan ang 70 weeks nga part sa 2,300 days nga at the end of the 2,300 days pagalimpyuhan ang sanctuary. So, matud pa mga kaigsuonan at the beginning sa pagcommand sa rebuilding of Jerusalem. Remember, si Cyrus naghatag siyang balaod nga pagawson ang mga katawan sa Israel. Balik sa Jerusalem pero no decree nga sige suportaran ta mo sa pagtukod sa Jerusalem. Although naa sa kasing-kasing sa mga katawhan sa pagpanguli nila sa Jerusalem, nga mailang i-rebuild ang Jerusalem. Sunod si Darius, wala gihapon siya'y nga i-restore ang Jerusalem. Only in the time of Artaxerxes Longimanus I nga gitugutan niyang manguli ang mga katawhan sa Israel plus sa balaod pa gyud sa panahon ni Isa nga ang mangulo si Isra nga tugutan nga magtukod sila og Jerusalem. Suportaran pa gyud niya ang pagtukod sa Jerusalem mga kaigsunan. So, unang gawas was 538 BC. Then ang ikaduhang gawas was 547 BC mga kaigsunan. 457 BC mao toy pag-support ni Artaxerxes nga pwede na silang magtukod og Jerusalem. Rebuild in Jerusalem. So therefore, it was the starting of the 70 weeks. Moto'y sinugdanan sa 70 weeks. Ang third nga pagpagawas was in the year 444. Si Nehemiah na ang nag-lead mga kaigsunan. Okay? So, we will start counting now the 2,300 days, years in the prophecy, sa 457 BC. Nga ang first part sa division sa 2,300 days, years in the prophecy, sa Daniel 8:14, mao ang 70 weeks. Ang pinakaunang part niya na ang 70 weeks, mga kaigsunan, which is 490 years. Okay. Nga mag-start niya itong 457 BC. Mga kaigsunan, ang prophecy sa 70 weeks, usbon ko nag-start sa 457 BC, matapos siya mga kaigsunan sa 34 AD. Nga matod pa tapuso na ang mga paghalad, tapuso na ang paglapas sa mga tao, ipasiguli na ang mga katawan sa Dios ngadto sa Dios. Because in the year 33 AD, in the year 31, mataw ang Mesiyas o patyon ang Mesiyas, isip halad mga kaigsunan. Pagka 34 AD, matapos ang 490 years, and that was the beginning of the preaching of the gospel to the Gentiles. Kaya ang mga katawhan sa Israel, gitagaan sila og tsansa nga magpakig-uli sa Dios as a whole nation. Kaya kabalo mo for your information, ang tibok Israel mga kaigsunan, gipili sila for a special purpose, for a special task, para mahimong representative sa maayong balita sa Ginoo aron may muwali sa may balita, may mopasandayag sa gugma o kalulot sa Ginoo ngadto sa mga katawhan nga hintil. Pero after 70 weeks, kung dili nila mahimo ang pagpasiguli ngadto sa Dios mga kaigsunan, then the Lord will give the chance, the plan to the Gentiles. Dili ang kaluwasan ha. Kaya ang kaluwasan para sa tanan, ang kaluwasan mga kaigsunan. Ang kaluwasan para sa tanan. Pero, ang special purpose. So ang mga Gentiles, walay plano ang Ginoo nga gamiton ng mga Gentiles sa pagwali sa mga balita. Mga kaigsunan, gang plano niya ang mga katawan lang sa Israel. Sama sa tong panahon karon, only the Seventh-day Adventist Church ang may plano ang Dios nga gamiton niya sa pagwali sa mga balita. O wala magpasabot nga only Seventh-day Adventist Church ang maluwas. Everybody, ikaw ako maluwas. Pero depende na sa Ginoo because God is choosing you, will be choosing you kung magpapili po ka. So dinhi mga pinangga ko mga kaigsunan atong masabtan nga ang Diyos nagapili siya mga kaigsunan sa iyang mga katawhan according to the prophecy. Sama pananglitan. Ang nakit-an sa pananaon mga kaigsunan was magsugod og 70 weeks tapuson sa 490 days or years in the prophecy sa 34 AD. So dito lang ang tsansa sa katawhan sa Israel
nga magsugod mga kaigsunan. Di himuon nilang pagpasiguli, himuon nila ang paghalad, himuon nila ang pagkamatarong, himuon nilang para mamintinar ang pagkapinili nila diha sa pagkatibuok nasod nga galamiton sa Ginoo sa pagpasundayag sa gugma sa Dios sa tibuok kalibutan. Pero kay wala man until 34 AD, then the chance was given to the Gentiles. Now balik ta mga kaigsunan sa how did God started it. Now di man guna may emphasis gyud sa ato ang lesson. Ang emphasis sa atong lesson is how did God chose people or called people, how did God call people para sa maong instrument sa ministry. He was calling for Ezra and Nehemiah. Why? Why did God choose Ezra? Ang tanang tao sa Israel gipili. Depende na po na sila, di-responde sila sa pagtawag sa Ginoo wala. Pero especially, gitawag niya si Ezra o si Nehemiah. Why? Sa Ezra chapter 7 verse 10 mga kaigsunan, for Ezra had prepared his heart to seek the law of the Lord and to do it and to teach statutes and ordinances in Israel. Si Ezra manggod mga kaigsunan, iyang gi-prepare ang iyang heart. But pasabot, iyang gi-set ang iyang heart, iyang gi-firm ang iyang heart, iyang gi-strengthen ang iyang heart, iyang gipili sa iyang heart ang pagpangita sa balaod sa Ginoo. Sa ato pa mga kaigsunan, ang Ginoo sa iyang mga linuwas karon, sa iyang mga pinili karon, nagatanaw-tanaw siya din nagkinsa gyoy mga espesyal nga matinud-anon din kaayo. Then the Lord will call that person like Ezra. Ezra had chosen to seek God. He studied the Bible with passion. He gladly accepted the task God was entrusting to him. Wala pon magpasabot mga kaigsunan nga magkugi kag basa sa Biblia para pilion ka sa Ginoo, nya magpractice kag kanta kay para pilion ka sa Ginoo. Dili po tingali, that is calculated goodness, di ba? Naalang gyud sa pagbati ni Ezra nga ganahan siya mutuon sa pulong sa Ginoo, ganahan siya manudlo sa pulong sa Ginoo, ganahan siyang magpagamit sa pulong sa Ginoo, dili gigamit. So naay mga tao nga gusto gyung gamiton sa Ginoo mga kaigsunan. Naagay mga tao nga love gyud nila ang Ginoo mga kaigsunan, nga love gyud nila ang buhat sa Ginoo. Di siyempre gamiton sila sa Ginoo. Ingon ana ang nahitabo. Now karon, why did God choose Nehemiah? Nehemiah chapter 1 verse 4, so it was when I heard these words that I sat down and wept and mourned for many days. I was fasting and praying before the God of heaven. Si Nehemiah mga kaigsunan, sukat pagkadungog niya nga, unsa nahitabo ato mga nanggawas nga dito sa Jerusalem. Naon sa Jerusalem, ingon dayon ang mga tao, ay, giguba, gisunog ang Jerusalem, gisulong sa mga tao sa palibot, sa mga gobernador sa palibot, kinahadlok sila nga basig maka-establish og balik ang Jerusalem, ang Israel, basig muhawd na po sa tibuok kalibutan. So ilang giguba ang Jerusalem. So naguol si Nehemiah, naguol gid siya tamang ginhawa mga kaigsunan. Nagpuasa siya, nagampo siya, subot pasabot doon na siya'y pagbati sa buhat sa Ginoo. Doon na siya pagbati mahitungod kung siya mahitabo sa iglesia. Doon na siya pagbati kung siya mahitabo sa buluhaton sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing naa sa kaguol kung doon ay mahitabo sa iglesia sa buhat sa Ginoo. So, nagpuasa siya, nagampo siya. Di siyempre gigamit siya sa Ginoo mga kaigsunan. Passionate siya para sa mga katawhan sa Dios. Ang iyang kasing-kasing nabuak tungod sa kaguol niya nga ang Jerusalem naguba mga kaigsunan. So, he volunteered to fulfill God's work. Ginoo, gamit ako, mutrabaho ko. So meaning he chose to be chosen. Nipili siya nga pilion. Just like you now, ikaw po igsuon. The same thing that God just chosen Nehemiah, Ezra, Zerubbabel, Paul, Moses, and everybody there in the Bible. The same. Ikaw po, pilion po ka sa Ginoo. Sa Romans chapter 8 verse 28, ang tanang butang masigtabang alang sa isikayo, alang sa nahigugma kaniya, ug alang sa tanang gipanagtawag. So ang tanang butang nagalihok mga kaigsunan according to the purpose of God when you love Him, when you responded to the call of God. So kitang tanang maigsunan gipili na ta sa Ginoo, depende na sa tong pagduol ngadto kaniya, depende na sa tong pagdawat siyang pagtawag kanato. Sa dihang gitawag na ta kaniya mga kaigsunan, matingala na lang kakitanang mga butang nga mahitabo sa tong life, mag-anam-anam o kahitabo, pabor ngadto sa pagka-instrumento sa Ginoo. Sa verse 30, gitawag na siya predestination. Okay? Romans 8 verse 30. Moreover, whom He predestined, this He also called. Okay, ayang gipredestined kato yung mga tinawag.
Di kay mingon abi sa usab ko ng tawhanan na di gina maluwas kay daotan gyud na siya. Dili man to sila, wa man sila nitubag sa pagtawag sa Ginoo. Kung mutubag ka sa pagtawag ka sa Ginoo, you will be predestined by God. Buti pasabot mga kaigsoon, kung duol ka kang Kristo, mudawat ka sa personal nga call ni Kristo, you will be predestined by God to be justified, to be sanctified, to be perfect, and to be holy, and to be glorified. You are predestined to be God's instrument. So man nahitabo sa mga katawhan sa Dios. Moreover, matupan ni Paul sa Romans 8:30, moreover whom he predestined, this he also called. Whom he called, this he also justified. And whom he justified, this he also glorified. Buti pasabot kung muduol na ka ni Kristo, na anak ka sa kamot ni Kristo mga kaigsunan. Follow na lang ka kung say sunod mahitabo sa imong life, tugyan ka na lang, surrender ka na lang tanan, pasagdi ang Ginoo nga mo trabaho sa imong kinabuhi, kay siya na magbuot, kay iya na kang gipredestin alang sa mga maayong binuhatan. Like for example what? Romans 8:29, you are predestined to be transformed in the image of Jesus. Romans 8:30, you are predestined to be righteous, and to be justified, and to be glorified. 1 Corinthians 2:7-10, you are predestined to know God's plan. Ephesians 1:5, you are predestined to adopt as sons and daughters of God. Ephesians 1:11, you are predestined to receive an inheritance. So, wala magpasabot mga kaigsoon ka ng predestined. Maluwas yung ka kay bisan pang magyabag ka. No. Tanang mga linuwas, tanang mga pinili mga kaigsunan, gipredestinadaan sa Ginoo alang sa mga maayong binuhatan o alang sa maayong kaluwasan. Busa mga pinanggag ko mga kaigsunan, ang pagpili sa Ginoo kanimo, usa ka depende pod sa imuhang pagtubag. Ang pagpili sa Ginoo kanimo mga kaigsuonan, usa kini ka pagpili nga makit-an lamang nimo sa balaang kasulatan. Makaila ka nga pinili day ka kung magbasa ka sa pulong sa Dios. Dinhi sa balaang kasulatan nimo mahibaw-an nga ikaw di ay pinili. So sa dihang mutubag na ka sa imuhang pagkapinili, predestined ka na sa kaluwasan. Predestined ka na sa pagka-instrumento sa pagkagalamiton sa atong Ginoo. Ayaw mo pagduda, once mo dawat mo ni Kristo ang personal manluwas, magduda pa mo, no. Mato pa sa John 3:16, whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Sa ito pa, kung mo dawat na ka ni Kristo, mo pili na ka kang Kristo, sigurado na gyud, predestined ka na gyud nga makadawat o kinabuhing walay katapusan. Never doubt. Never doubt. Kaya ka ng pagduda, trabaho na ni Satanas mga kaigsunan. You are already elected by God. Gitawag ka na sa Ginoo, gipili ka na niya. Mga higala nga nagpaminaw. Ang imong response sa pagtawag sa Ginoo mga kaigsunan, sa Isaiah chapter 6 verse 8, also I hear the voice of the Lord saying, whom shall I send? And whom will I go for us? Then I said, here am I, send me. Pag-ingon sa Ginoo, kinsa may akong ipadala, ingon si Isaiah, ako! Pero ingon ba sa Ginoo, hugaw ko ba, hugaw ko kinaiya, pero gamita ko. Di ka malipay ni ana. Nga ang Ginoo mo gamit ka nato bisan sa tong pagkadili angayan. The more ta mo claim nga di ta angayan mga kaigsoon, the more ang Ginoo mo gamit ka nato. You look what happened to Moses. Ingon si Moses, Ginoo di man ko angayan Ginoo. Di ko kabalo musulti basi di mo to mga tao sa kuha. Ang si Pharaoh dili mo to kanako, siya ayog kabalaka, I will be with you. Mag-uban ako kanimo. Ingon ana ang Ginoo mo predestined sa tao kung gusto niyang gamiton, kung gusto pug kang magpagamit mga kaigsuonan. Si Kristo nagpakamatay kanimo sa Kalbaryo sa krus aron mapredestin ang imuhang kinabuhing walay katapusan. Aron magpadayon ka sa pagkinabuhi sa imong destiny nga mao ang langit mga kaigsuonan. Paul was called. Gitawag si Paul mga kaigsuonan. Sa diyang gitawag na si Paul sa kaluwasan, midawat si Paul sa kaluwasan, midawat si Paul kang Kristo mga kaigsuonan. Unsay nahitabo? He was predestined for a special task. Gipredestined siya for a special task mga kaigsuonan. Brethren, try to discover now unsa pa'y plano sa Ginoo kanimo. Volunteer. Daghang buluhaton sa iglesia. Daghang buluhaton sa pagwalay sa mga balita. Volunteer. Tell God, Lord, here am I, send me. Lord, gamita ko. Matod pa sa Ellen G. White writing sa Acts of the Apostles, chapter 11, verse 110 to 111, hundreds of thousands who have heard the message of salvation are still idlers in the marketplace.
Daghang nakadungog sa kaluwasan pero wa pagyud sila, napagyud sila sa lugar nga wa sila buhat. Busy sila sa marketplace. When they might be engaged in some line of active service, kung ma-appeal sila sa aktibong buluhaton, to this cry saying, why stand ye here all the day idle? Daghang karong makatawan sa Ginoo nga wa nalang sa silag tindog, sig tabi, way buhat, way trabaho. Ang gusto sa Ginoo, go ye also into the vineyard. Adto mo sa kuang na trabaho dito. Why is it that many more do not respond to the call? Ganon di man ganahan ng mga tao mutubag, pinili sila, gitawag sila pero nagsitting down always. Nagilingkod lang, way gibuhat mga kaigsunan. Di ba? It is because, atod pa ni Sister White, they think themselves excused in that they do not stand in the pulpit. Nagtuo sila nga wa sila labot anang buluhaton o di sila pwede mubarog anang pulpito. Pampuon, ayaw lang. Pakantahon, ayaw lang. Lain lang. How God will choose you? Si Esau o si Jacob, mga kaigsunan, mga pinili sila sa Ginoo. Pero sa dihang gipili na si Esau o si Jacob nga mahimong katawhan sa Dios, si Jacob ang gipili pa jud sa Ginoo nga maoy himong amahan o ginikanan sa tanang kaliwat sa Israel. Ngano man unsay nakita sa Ginoo kang Jacob? Unsay nakita sa Ginoo kang Esau? Kamo na sayo sa sugilanon. Do not make me some more comments about that. Kamo na hibalo sa sugilanon, kamo na hibalo sa maong istorya ni anak mga kaigsunan. Busa, God will pour out His Spirit upon those who respond to His call. Magpagamit ka, mutubag ka sa panginahanglan sa buhat sa Ginoo, magsige nag-anunsyo kinsay panday nga mo-volunteer simbahan. Ay, di ka mo-volunteer kay magpasweldo ka, ay pastilan, voluntaryo igsoon, basta para sa buhat sa Ginoo. Ang Holy Spirit ihatag sa Ginoo kanimo. In the strength of Christ, they may do a work that will fill heaven with rejoicing. Punon ka sa kusog sa ni Kristo diya si mohang kaugalingon. Punon ka niya sa mga panalangin gikan sa langit. Ingon ana ang mahitabo sa mga tao nga mo volunteer nga magpagamit sa buhat sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin kanimo. Usbon ko mga kaigsunan karong adlaw, kauban ko ninyo dinhi sa Valencia City, dinhi sa Karaang Health Center Building alang sa tong special Sabbath Fellowship. See you here mga kapamilya, ang Ginoo magapanalangin kaninyo, ang Dios magauban. Okay, wala mo kitay oras, sa ngalan lamang kanimo nga akong kapamilya kan Jesus Christ nga to ang great provider. Ako sabi yung kapamilya ni mo ulipon sa pagwali sa mga balita. Magaingon kanimo malipayong adlaw igpapahulay.